Streaming. Mojek ana. Okay, so atong gihangyo ang atong mga kauban karon sa video debate nga i-off lang sa atong mga kamera o ang microphone kay nakita karoy pagahimuon nga diskusyon sa pagtuo. So mayong gabi kanatong tanan og sa tanan nga mga naminaw karon og nagsubaybay sa ato ang Facebook live no sa CFD Cebu chapter, sa CFD Usamis chapter og sa CFD Davao chapter. Sa tanan nga mga nagsubaybay sa karon, mayong gabi kaninyo og karong gabi una nakitay diskusyon sa pagtuo og kini paghimuon sa duha ka manuglalan tugi kanato mao si sa bahin sa Seventh Day Adventist si Brother Dariel Villanueva og sa part sa Member Church of God Universal o CGO mao si Brother Samuel Tahuda. Ang topiko nga ilang pag diskusyonan sa karon nga niini nga debate mao nga pamatud-an nga ang gihimong daan ug hapit ng mahanaw sa Hebreo 8:13 o ang affirmative niini o ang magpabarog niini nga mao ang membro sa MCGO o Member Church of God Universal sa ang representative mao ang pagsusulti mao si Brother Samuel Tahuda og kini paganigaron sa Seventh Day Adventist nga magsusulti si Brother Dariel Villanueva. So aniya ang format sa ilahang sa maong debate. Ang una nga bahin mao ang presentation. Ang magpabarog og 15 minutos ang affirmative og dayon pagkahuman mao ang cross-examine by negative to affirmative. Mukonsumo kini og 10 minutos og pagkahuman mao ang negative response sa sulod sa 15 minutos og cross-examine sa affirmative to negative. Una mao ang affirmative maghatag sa rebuttal. Then wala na cross-examine ini nga bahin. Ang 10 minutes nga rebuttal sa affirmative and then 10 minutes nga rebuttal sa negative. And then ang final statement conclusion mauna ang affirmative side 5 minutes, ang last mao ang negative side 5 minutes. Ang rules sa maong debate. Una, gamiton bisan unsa nga Biblia. So, pwede mong gamit English, Bisaya, Tagalog, Hebreo, Greek, no? Basta masabtan. Ikaduha, dili mo ka sigon sa kasabutan lang, no? Pirmahan mo ni. Badlungo sa moderator ang mukawa sa tima. So, isip moderator na ako'y katungod nga og mukawa sa tima. So, either na objection o wala, no? Basta mukawa sa tima na ako'y katungod nga mo badlong. Ikaapat, ang dili mo patuo sa moderator isipon nga pilde. So except kung ang moderator bias. So imo na to ni nga patas no sa kanatong tanan. Ikalima, gidili ang paglitok og masakit nga pulong. Gidili. Ikaunom, gidili ang pag-insulto o personal attack sa maglalantugi. Ikapito, ang dili makatubag sa pangutana sa tulo ka higayon isipon nga pilde. Ang pangutana ihaom sa tima og sa gipamahayag. Ikawalo na, o ikasyam, dili obligado nga mutubag sa pangutana ang mga magsiglalan tugi kung kini gawas sa tima og wala sa gipamahayag. Ang ikanapulo, categorical question must be answered categorically apan naay 30 segundos nga ihatag sa pag-explain or sa pag-clarify sa maong
tubag. So ang atong pangutan-on ang atong duha ka masiglag manuglantugi sa karon debaters kung ready na ba sila sa affirmative side, Brother Samuel. Oo, ready na. Pero nalang ko gamay hangyo tana kay Okay, medyo so hello. oo. Nalang ko gamay hangyo kay sa kwa man gud medyo putol-putol. Hangyo lang ako na akong kalaban nga i-off lang iyang video para gamay-gamay ang data nga kuan ba magamit. Kay dako magog data magamit pag Okay. nakaon ng video. So Kusog siya Bro mo Daryl, kuan. okay lang nga voice call lang ta, dili lang video call kay ako apod gamay ra pud di akong data. Bro Daryl, okay lang nga i-off nimo ang imong kamera? Kita sa atong mga viewers, atong mga now. Sige lang kay data ra ang gamit sa atong kaatbang so basin magputol-putol lang iyang presentation di nimo maklaro. Kay murag dako magkonsumo god og Pero- open ang kamera. Kuan noon. Sa imuhang presentation pwede nimo i-open imuhang kamera. O Ari, kamera. di nga ni kung ako ang mag-istorya, ako mag-istorya so dili magkailangan kay kusog nga data. Asa kay kung ako agikan so kusog sa inyo ha, pero kung sa inyo agikan tapos na video ang isa, medyo mo putol. Ay non, katawad mo kusog na So, taon akong internet noon pod kay kuan naman. o Padong naman gabi pa noon. dili di maklaro Brother Daryl, murag dili niya maklaro ang ato ang tingog kung naay naka-open nga kamera. So Pero sige lang, ato lang og sabdon gud, bahalag di kaya madungog usahay. Ano di niya maklaro. Sige, basta kung galing may na di maklaro, mo reklamo na ako. Maingon ra ko na ako di kaya madungog ikan sa inyo ha. Sige, ikuan lang. Sige, okay ra, sige, okay sige. ra na. So sige. So, okay naman. Sige, so Siya, basig na pa sa laing ikakuan. before kita mag-start, magampo sa ta mga taga kanang tabang sa atong Ginoo. Pagampo kita mga igsoon. Sige, pero magampo sa ta Brad Samuel and then presentation na dayon nimo. Sige. Okay? So magampo kita. Ito na mong Ginoo karong tulood sa bersikulo 13 nato na Ginoo nga ang kalinaw ug ang sportsmanship sa maong pakigdiskusyon Ginoong Dios magalad kanamo og ang espiritu mao hatag kanamo og gamit non gagahom alam agod nga kami Ginoo makakaplag og kamatuoran bahin niini nga topiko. I-bless ang mga debaters sa side sa Sagati Abites and ni Samuel Caroda na membro sa MTG sa pasayloa kami sa among mga nahimo nga mga kalapasan diya kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, so Brother Samuel, ihapon ko nimo ang higayon sa sulod sa 15 minutos sa pagpabarog sa maong tema. Sir Roland Parbs, okay lang nga i-off nimo imuhang microphone murag okay na. Okay, go ahead. Okay Okay. na. So Mr. Samuel Tahuda, ang 15 minutos magasugod na karon para sa imo nga presentation. Okay, salamat kayo no ug mayong gabi sa tanan. So karong gabi na atong pamatud-an kini no kung unsa kining gipasabot diri sa Hebrew 8:13. Matud pa diri sa bersikulo nagaingon nga niana nagaingon siya usa ka bag-ong tugon gipakadaan niya ang nahauna apan ang nakadaan og nakatigulang hadul na sa pagkahanaw. So dinhi atong masayaran nga doon ay duha ka tugon din isigutan diri ang isa gitawag nga bag-o ug ang isa gitawag nga daan. Kining daan makiksunan mo ning nauna nga karon gipulihan na aning bag-o. So aron mahisayaran nato kung unsa kini nga tugon no? Ang gihisgutan diri kinahanglan aton ni siyang basahon sa katibukan no. Kumbaga para makita nato iyang konteksto. Kay matud pa sa pulong sa Dios no, nga nagaingon sa Salmo no 119 verse 160 nagaingon diri nga kamatuoran mao ang natingban sa imong pulong ug ang katagsa-tagsa sa imong matarong nga tulumanon nagapadayon sa walay katapusan. So medyo murag ganahan jud sa Tagalog may mabasa ba kay murag masaho man pagka-translate. Sa Tagalog nagaingon diri nga ang kabuuan ng iyong salita ay katotohanan at bawat isa ng iyong matutuwid na kahatulan ay magpakailanman. So kibali ang kinatibuk-an daw munay kamatuoran.
So kung gusto nato masayran ang kamatuoran no, bahin to sa kabutang, kailangan basahan nato ni siya nga buo para makita nato iyang konteksto. So ang atong gutan madiri karmo ang Hitso 13. So sugdan nato kinig basa sa Hebro Hanon no, chapter 8 verse 1. So sa verse 1 nagaingon diri nga karon sa mga butang nga among ginasulti, ang labing dakong himahuna mao kini. Aduna kita nining maong labong saserdote nga naglingkod sa tuong kamot sa trono sa halangdon sa mga langit. Usa ka ministro sa dapit nga balaan ug sa matuod nga tabernakulo nga gipatindog sa Dios dili sa tawo. Kay ang tagsa-tagsa kalabang saserdote gitudlo aron maggahalad sa mga gasa ug mga halad usab tungod niana kinahanglan nga kining labang saserdote usab may iyang takos ikalad. Busa kung siya anay pasayota dili gayud siya masaserdote sanglit ania sila nga naghalad sa mga gasa sumala sa kasaguan. Nga nag-alagad niya ng hulad ug landong sa mga butang nga langitnon. Bisan ingon nga si Moises gipasidaanan sa Dios sa diha nga nagabuhat na unta siya sa tabernakulo, kay tanawa matud niya nga buhaton mo ang tanang mga butang sumala sa sumbanan nga gipakita kanimo didto sa bukid. Apan karon nabatonan niya ang usa ka ministeryo nga labing maayo sa paagi nga siya ang manlalaban sa usa ka labing maayo nga tugon nga gitukod pinasikad sa labing maayo nga mga saad. Kay kung kadtong haunang tugon wala pay nakulang nan wala unta pagpangitaay og dapit alang sa ikaduha. Kay sa pagkaplag og kakulangan kanila mingon siya. Aniya karon moabot ang mga adlaw nagaingon ang Ginoo nga ako magabuhat og bag-ong nga tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Dili sumala sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga ginikanan sa adlaw nga gikuha ko sila sa akong mga kamot sa pag-anak kanila gawas sa yuta sa Ehipto. Sa pag-agak kanila. Kay sila wala managpadayon sa akong tugon ug ako wala magatagad kanila. Mingon ang Ginoo. Kay kini mao ang tugon nga akong pagabuhaton uban sa balay ni Israel sa human niadto mga adlaw. Nagaingon ang Ginoo, igabutang ko ang akong mga kasuguan sa ilang hunahuna og sa ilang mga kasing-kasing usab igasulat ko kini. Og ako mahimong Dios nila og sila mahimong katawhan ako. Ug ang tagsa-tagsa kanila dili magatudlo sa iyang isig tagilungsod ug ang tagsa-tagsa sa iyang igsuon sa pagingon, ilhon mo ang Ginoo. Kay ang tanan makaila kanako. Gikan sa labing jutay ngadto sa labing dagko kanila. Kay magamaluyon ako sa ilang pagkamasapilon ug ang ilang mga sala dili ko na paghimduman. Niana nagaingon siya us akabagong tugon gipakadaan niya ang hauna apan ang nakadaan ug nakatigulang haduol na sa paghanaw. So klaro kaayo sa mga nauna pa lang nga mga bersikulo aduna nay aduna nay namin siyon nga tugon. Nga matud pa kini nga tugon mao kini ang tugon nga katong iyang gihatag nga mao dapat daw buhaton sa Israel, di ba? Matod pa sa bersikulo 10 ingon diri kay kini mao ang tugon nga akong pagabuhaton naban sa balay sa Israel sa maniadtong mga adlaw. So adunay bagong tugon diri nga gibuhat ang Dios. Ug kani nga tugon didto ni mo daw kini ang dapat buhaton sa mga Israelita human at niadtong mga adlaw, no? Unsa maning mga adlaw ang giingon diri nga human niadto mga adlaw tagaan siya laing tugon unsa maning adlaw? So kung ato lang basahon ni sa diri sa verse 9 no sa nauna nga bersikulo nag-ingon diri nga dili sumala sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga ginikanan sa adlaw nga gikuha ko sila sa akong mga kamot, no, sa pag-aga kanila gawas sa yuta sa Ehipto. So klaro kaayo mga igsuon nga ang bagong tugon di ay no nga ipuli sa Dios, no, nga mao na karoy dapat buhaton sa mga tao nga sa Dios. So mo dito nga tugon ang iyang ipuli sa kadtong tugon nga una niyang gibuhat atong adlaw nga gikuha niya sila didto gikan sa Ehipto. So klaro kaayo no nga ang tugon di ay nga nahauna nga gihimong daan mao kadtong tugon nga gihatag niya sa mga Israelita paggawas nila gikan sa Ehipto. Tungod kay mao man kanang adlaw or mao kanang panahon na ang gimensyon diri Og matod pa, no, kana nga tugon gihatag na dito sa atong mga ginikanan nga kana siya gipanguluhan ni Moises, no. Matod pa sa bersikulo 5, no, nga nag-alagad niya ang hulad ug landong sa mga butang nga langit nun bisan ingon nga si Moises gusida sa Dios diha sa nagabuhat na unta siya sa tabernakulo. So di ba?
So ang tugon di ay nga gipakadaan sa Dios mao katong tugon nga gihatag kang Moises sa paggawas nila sa Ehipto. So para masayran nato kanang kana nga butang kung unsa kana nga tugon nga gihimong daan og gipakatigulang na o kapit na mahanaw matud pa sa 8:13 atong atong sayron sa Biblia no atong imbestigahan kung unsa man tong tugon ang gihatag kang Moises, di ba? Kay para mahibalang ginato unsa ginatugon gitumong dia. Kay sa Biblia makigsunan tinuod daghag tugon ang Dios or daghag kanang tipan sa English pa covenant. Usa sa iyang covenant atong panahon na ang pinakauna no. Mao katong gihatag sa panahon ni Noe. Sa panahon ni Noe akong asa na ay lunop pagkaman nato naghatag og tugon ang Dios kang Noe. Nga matod pa niya dili ko na mas mayo basahon nato. Dili na daw niya Objection, Mr. Moderator, mo object ko. Naabot naman yung knowing kontra. Saag naman kayo. I-focus daw sa tema, Mr. Moderator, pa-focus tema. Pag ipabasa sa ikaduhang roles, ang mugawa sa tema, dili pwedeng mugawa sa tema. Out of topic yung presentation, Mr. Moderator. Ipasubay sa tema o ipamatuod niya ang iyang topiko nga gipamatudan sa Hebrehanon 13 8:13. Lagi na kinabutan abot ng Noe. So objection, Mr. Moderator, ang akong objection nga ipa-focus sa tema. Okay, so Samuel, moderator. balik lang ta sa maong kuan. okay. Sa Okay, napo kay counter objection, na kay counter objection. naghisgot man ko kog mga tugon mo nang isa-isahon nako ang mga tugon nga ginganlan aron maklasify nato aron makita nato kung unsa tong tugon nga gimension sa 13. Okay, Mr. Moderator, ma-object ko. No, ma-object ko, Mr. Moderator, kay dunay rules nga gihimo. Unsay pulos sa rules nga gihimo kung supakon hining afirmatibo. Wala mi naghisgot, wala mi naglantugi mahitungod ni Noe. Wa mi nangamo gitusan, Mr. Moderator, nakasa sa 13 8:13. Sa 8:13 mi miungot kay mao na iyang gipamatud-an ngano naabot ni siyang Noe. Okay, so unsay counter objection nimo bro Samuel atong paminawan Okay, before decide. okay. So ningani akong rason nganong nigamit ko anang kang Noe kay sa tinod lang dili lang kay Noe apilon pa nako tong kay Abraham o kay David no nga mga tugon sa Dios no para ipakita lang nako sa inyo unta kung unsa tong mga tugon sa Dios nga nasulat sa Biblia. No kay naghisgot mo tag tugon diri nga daan og tugon og bag-ong tugon sa pasabot tugon ang atong tema. So munang atong hibaluan kung unsa tong mga tugona, di ba? Para mailhan nato asa atong gikaraan, asa to ang wala gilisdan, no, di ba? Ana ta na kung gusto. Pero Okay. kung dili siya, edi okay ra pod. Okay, so ang kuan na lang. Ang decision na lang nato ni kay since ang imuhang gihatag nga specific nga kuan bro Samuel kana ang 10 commandments, so diha na lang ka siguro mag-focus maghatag sa imong proof nga mao na siya ang 10 commandments yun na siya. So ang laito nga mga katipan dili man to matawag nato nga appeal sa imuhang presentation or sa imong pagpamatuod kay na-focus man ka sa 10 commandments based sa imong gilatag nga tema nga dapat nimong kuan pamatudan. So balik lang ta sa focus nimo sa 10 commandments diha sa Hebreo 8:13 nga pamatud-an nimo sumala sa imong tema nga kanang naa sa Hebreo kapitulo 4 kapitulo 8 bersikulo 13 o mao ang napulo ka sugo nga gihimong daan og hapit ng mahanaw. Usbo na ko imong tema pamatud-an Okay. nga ang gihimong daan og hapit ng mahanaw sa Hebreo 8:13 mao ang napulo ka sugo sumala sa Biblia. So diha lang ta Okay. magbase sa maong presentation. Sige, start. Okay. So salamat na so natinod gid itong ingon ni Rolon gaina nga malangan gid tungod sa mga objection. Okay. So balik ta, no. So unsa man kining tugon nga gihatag sa Dios ngadto kang Moises, no? Unsa ba kini? So sumala sa Biblia siyempre. Kaya nga ato mang gisgutan o nga ato mang nakauyonan nga atong panag diskusyon karon sumala sa Biblia, sumala sa mabasa. So basahon nato kung sa tugon ang gihatag sa Dios. So diri sa nakasulat sa kuan. Deuteronomio 5:1 hangtod 3 ningani atong mabasa. Ang giingan diri og mitawag si Moises ngadto sa tibok Israel og mingon kanila, patalinghog ka o Israel sa kabalauran
ug sa mga tulumanon nga akong ikasaysay sa inyo mga igdulongog ining adlaw aron magtuon kamo kanila og magabantay aron sa pagbuhat. Si Jehova nga atong Dios nagbaton og tugon kanato didto sa Horeb. No? So klaro kaayo nga ang Dios di ay nagbuhat og tugon didto sa Horeb. Unsa man to nga tugon? Tinod ba kang napulo to kasugo? Aduna ba tay mabasa? O ani basa ta timan ninyo ang bersikulo ha. Deuteronomio 4:13. Nagaingon diri og siya mipahayag kaninyo sa tugon nga iyang gisugo kaninyo sa pagtuman. Bisan ang napulo kasugo og iyang gisulat kini sa duha ka papan nga bato. No. Og sa verse 14 nagaingon og si Jehova nga nagsugo kanako niadtong panahon sa pagtudlo kaninyo sa kabalauran og mga tulumanon aron pagabuhaton ninyo sila sa yuta nga pagadtuan ninyo aron sa 5 minutes. nag-iyan ini. So klaro kayo mga kigsunan no, literal liter nakasulat nga ang Diyos di ay naghatag og tugon ngadto kang Moises pagawas nila sa Ehipto og kini nga tugon sumala sa atong gibasa mao kini ang napulo kasugo nga nakasulat sa duha ka papan nga bato. Og sa paghatag niya ani nga mao nga tugon aduna ni kalakip or aduna ni kauban no matod pa diri aduna ni kauban nga nagaingon nga niadtong panahon na no sa pagtudlo kaninyo sa kabalauran ug mga tulumanon aron pagabuhaton. So aduna din ni mga kabaluran ug mga tulumanon, di ba? So kani naghatag og tugon tapos ang tugon napud siya kasabay nga kabaluran ug mga tulumanon. Klaro kay na ang kani nga tugon mao kini ang napulo kasugo. So mao ba jud ka kini ang gipasabot sa 8:13 no? Usa ka tugon nga gihatag sa mga Israelita atong panahon na nga adunay kauban nga mga kabaluran ug tulumanon. Mao jud ba kaha kini? So basahon nato balik sa 8:13 tapos idiretso nato sa chapter 9 verse 1. Ang giingon diri sa 8:13. Ni ana nagaingon siya usa ka bagong tugon gipakadaan niyang nauna apan ang nakadaan og nakatigulang haduol na sa pagkahanaw. So unsa man kining nahaunang tugon nga gipakadaan na? Mao ba kini ang napulo kasugo nga kung saan tugon ni siya nga adunay kauban nga mga kabalauran ug mga tulumanon? Diretso tong basa sa chapter 9 verse 1. Karon gaingon diri karon bisan ang nahauna nga tugon may mga tulumanon usab sa Dios nung pag-alagad ug may iyang dapit nga balaan ini nga kalibutan. So klaro kaayo di ba mga kaigsunan nga ang una dayong tugon nagiingon didto nga nahauna ug hapit nang mahanaw mao kini ang tugon nga aduna poy kalakip nga mga tulumanon no sa Dios ng pag-alagad ug may iyang dapit nga balaan. So klaro kaayo no, klaro kaayo nga ang gihatag sa Dios sa panahon sa ni Moises napulo kasugo ug adunay kaabang nga tulumanon. Ug mao gyud kini ang gihisgutan diri sa Hebreos 8:13 no. Kay tibuok Biblia kung gitugutan ko nya pagbasa gay na tana no. So tibuok Biblia ang kadtong mga laing tugon no nga na-mention sa Biblia wala to say kauban nga mga Dios nung pag-alagad no, wala to say mga tabernakulo nga giandam nga walay mga ning ana. Samantalang ang tugon nga gimension sa 8:13 adunay kauban nga mga tulumanon sa pag-alagad no. Adunay mga kung sa adunay mga palatuntunan no sa Tagalog, palatuntunan mga kahatulan. Di ba? So walay laing tugon nga adunay tulumanon og mga kanang sa naglibog mo sa Tagalog Bisaya ni noon. Wala laing tugon nga dunay mga tulumanon mao kadto ang napulo kasugo. So klaro kaayo kay tungod kay kana nga 2 minutes. Kay kana nga tugon gihatag kana sa Dios didto kang Moises no. Didto sa panahon nga ang mga Israelita niguwa sa Ehipto. So mao kana ang konteksto dire sa Hebrehanon 8. Kay matud pa sa 8 sa 8:10 ang ginaingon diri ha kay kini mao ang tugon no kanilang tugon nga bago akong pagabuhaton uban sa balay ni Israel sa human ni adtong mga adlaw no mo tong mga adlaw nga gikuha niya sila gikan sa Ehipto. Ngayang nagaingon diri nga igabutang ko ang ako makasugan sa ilang hunahuna ug sa ilang makasing-kasing usabi ka sa kini ug ako mahimong Dios nila ug sila mahimong katawhan nako. So ang bagong tugon day mga kaigsuonan dili na sa bato isulat kundi sa kasing-kasing na sa mga tao ug sa hunahuna. No mao kana ang bagong tugon. Ang nahaunang tugon mao kadtong gisulat sa bato. So sa pailaing kawaturan ana nga mo tong sulat sa bato ang karaan
Sa giingon dire sa ikalawang ikaduhang Korinto 3:6 ni ana diri nga siya usab ang nagbuhat kanamo nga igo nga mga ministro sa bag-ong tugon, dili sa litra kundi sa espiritu, kay ang litra nagapatay apan ang espiritu nagahatag og kinabuhi. Apan kung ang ministeryo sa kamatayon nga sa mga litra nililok sa bato, miabot uban ng himaya sa maong pagkaagay nga ang mga anak ni Israel dili ara makatanaw sa naong ni Moises tungod sa himaya sa iyang namong nga among himaya nagkapala, dili ba hinuon mo labaw pagkahimayaon ang ministeryo sa espiritu? So nakabantay mo nga si Pablo iyang gikumpara tong tugon sa Dios, no, sa katong sakaraan nga katong 10 seconds. tugon gihatag kang Moises nga dili mas labaw daw kini karon ilang giministrohan tungod kay sa espiritu na og dili na sa bato. So klaro kaayo ang 10 commandments mo ang haunang tugon nga Okay, gipulihan. time. Salamat. Okay, so natapos na. Nahuman ang 15 minutos sa pagbabarog sa maong affirmative o karon mo anto kita sa cross examination sa negative sa affirmative sa negative sa nag-presentation nga maong affirmative. Sige. So Brother Dariel na kay 10 minutos sa pangutana. So, salamat Mr. Moderator, salamat Mr. Kaatbang. Di ang unang pangutana. Sumala mo, pamatud-an, ang tima nagkanayon, pamatud-an ang gihimong daan o hingpit na mahanaw sa Hebrehanon 8:13, mao ang napulo kasugo sumala sa Biblia. Kini bang sumala sa Biblia? Hebrehanon 8:13. Gipamatud-an mo kay husto o gipamatud-an mo kay sayo? Tubag. Siyempre gipamatod-an kay husto. Husto di ay. Husto kay mabasa sa Hebrehanon 8:13 o gipamatud-an kay husto nga dili mabasa? Tubag. Gipamatod tungod kay husto nabasa na ako. Tubag. Sumala sa akong gipahayag kanina mo to ko nabasa. Matod mo husto kay mabasa. Kung dili mo mabasa sa Hebrehanon 8:13 nga nagkanayon ang gihimong daan hapit na mahanaw sa Hebrehanon 8:13, mao ang napulo kasugo. Kung dili mo mabasa sumala sa statements sa Hebrehanon 8:13, dawaton mo imong kapildihan ining debate. Tubag. Oh, sumala gayud na ako nang gipamatod, ako nabasa ang gipakaraan diha mao napulo kasugo. Muna na ako gibasa gayud ako naminaw lang ka. Okay, Mr. Moderator, sumala niya mabasa sa Hebrehanon 8:13. Pwede ba, Mr. Moderator, ikaw akong hangyoon nga atong basahon kung doon na ba'y mabasa nga ang napulo kasugo na hanaw sumala sa Hebrehanon 8:13. Mr. Moderator, muhangyo ko atong basahon. I-address na ko nimo, Mr. Moderator. Unsa man na showdown? Basa ra ko ha. Dili mo basa ra ko ha. Hebrehanon 8:13. Okay. Matod pa din he. English lang galing ni ako kay hiligaynon mo ning ako ang Bible God. Sige. King 10 James na. commandments na sa English. 10 commandments. Kaya napulo man yung gilito sa team. Hebrehanon 8:13 matod din he. In that he says a new covenant he has made the first obsolete. Now what is becoming obsolete and growing old is ready to vanish away. So mao na ang nasulat. Okay, Mr. Moderator, ikaw ako sang i-address nimo, i-channel na ko nimo. Sa maong dito, nakabasa ba ka dihag pulong 10 commandments? Kinsa may gi-cross examine ani ang moderator? Is me, Mr. Pangno, ako pa ning address sa moderator kay siya may nagbasa. Kinsa may gi-cross examine ang moderator lang gi-cross examine ani karon? Channel niya ba? Ay, sa akong i-address sa moderator. Objection, Mr. Kung Moderator. nakabasa siya, Kinsa may nabasa kinsa may dito, ang kadebate wala. ikaw o Mr. dili?
Sa ako pangutana yo sa Objection, yahan Mr. sa Moderator, man ka. Ako imong katubag sa iya ka Okay, mangutana. okay, diyan na lang. Brother Dariel, diyan lang Brother Dariel o Brother Samuel. Ang ning request si Brother Dariel nga akong basahon so akong gibasa. So Brother Dariel, Oo. siguro ang imong pangutana i-address na lang sa kang Brother Samuel, dili na lang sa ako kay siya may imong gi-cross, dili man ako imong Mao jud. dapat sige. nga i-cross. Mr. Okay. Moderator, hangyo magid siya. Kay, okay, diya ang Di kung kabalo kag akong debate, pangutan. kabalo kag isang pangutanon. Unsa man ka inyo ng rules? Excuse me, tubag ko. Nangutana ko, tubaga ang akong question. Kaya ako pa man kung gi-address sa moderator kay siya may nagbasa gud yan niya. Okay, di ang pangutana. Karon kay nabasa man naabay pulong 10 commandments sa gibasa sa moderator tubag. Tubag. O sana sulat ya kanang giingon diha nga nahaunang tugon mao kanang napulo ka sugo. Okay, pangutana. Sa maong teksto mabasa ba laging 10 commandments o wala ayo pagpamaka? Unsa Na ay man mabasa, unsa man wala. imong gipangita litra por litra o diwa? Kung sa man dahil ng imong tema. Okay, follow-up question. Kini bang timang imong gipamatud-an? Litra por litra o walay litra tubag? Okay, sa Biblia dili tanan nakasulat litra por litra. Kay ingon pa ni Kristo no, ang Tama. mga pasalita ko ay pawang espiritu at pawang katotohanan, no. So kailangan din nato sabton kay kung nakabutang pa lang diha litra por litra, wala na debate mahitabo. Kay kung nakabutang diha ang nahaunang tugon dili mao ang 10 commandments, wala na tay pagdebatihan, di ba? Kung ningana nakasulat. Mr. Editor, ipatubag nga, Editor. Ang akong pangutana klaro. Ang akong pangutana klaro, naabay mabasa sa Hebrehanon 8:13 nga pulong na pulo kasugo o 10 commandments nga nahanaw. Naalang wala ka sayon sa pangutana. Naalag. Okay, Hindi ka ang nang naunang tugon diha, atong wala rules napulo ka number sugo. 10, categorical question. Kadyat lang Sam kay gi-address man sa ko. Sa rules number 10, categorical question must be answered categorically apan tagahan og 30 segundos sa pag-clarify sa maong tubag. So since nga ang pangutana is categorical, so tubag sa categorical and then answer ka o explain ka sa imuhang tubag nganong mao, Samuel. Dili na ko utrohon, Mr. Moderator, kay kung akong utrohon sayop ang akong utana, ako lang balingon. Okay, Balik ka. balik ko kung pangutana. Sa Hebrehanon 8:13, sugo o 10 commandments na hanaw na, mabasa ba o wala? Ipatubag, Mr. Moderator, mabasa o wala? Tubag. Oo, mabasa kana nakasulat diha nga nahaunang tugon nga hapit ang mahana mao kanang napulo ka sugo. Mabasa na siya. Mabasa, Mr. Moderator, ang napulo ka sugo. Sumala nimo. Kung dili mo mabasa, Mr. Samuel sa Hebrehanon 8, Sumala sa gaingon mabasa na ako. waton mo imong mutana ko. Excuse me, mutana. Kung dili mo mabasa, litra po litra sa Hebrehanon 8:13 ang napulo ka sugo hanaw. Dawaton mo pilihan ining gabi una tubag. Okay, ang pulong sa Dios dili litra por litra kinahanglan sa usab kini og panabot. Sumala pa sa ginaingon diri sa basahon na to ha. Mateo 24:15. Ay giingon diri ang kuan, basahon lang ko. Busa ako makita na ninyo ang kangilngig sa pagkalaglag gisulti ni ninyo lang nga manalagna nga mahitungod sa dapit nga balaan ang nagabasa sumabot. Sa English pa, whoso read it, Mr. let him understand. So dili day kinahanglan nga ilitra por litra to, kailangan sabton nato kung unsay nakasulat, no? Kay matod pa sa Mr. Moderator, John 6:63 ning ani anak ko 30 seconds para explain na kung tubag. John 6:63 apan adunay uban dire ang espiritu mao naghatag sa kinabuhi ug ang unod walay kapuslanan bisan sa unsa. Ang mga pulong nga akong gipamulong kaninyo mao ang espiritu ug ang kinabuhi. So ang pulong sa Dios espiritu, so dili maging basihan nga dapat Okay, 30 seconds is consumed.
Mr. Na-consume na yung 30 seconds sa amin. Mr. Moderator, ang iyang katungdanan pagtubag, wala si katungdanan sa pagbasa. Kaya huwag sa kaniya eh. Categorical question, categorical answer. Wala na pa sa pagbasa. Ang akong pangutana, Mr. Moderator ba, akong balikon diha, naabay mabasa. Litra na pulo kasugo, ano, so 13. Mo na ipatubag ka sayon, na ay mabasa, wala tubag. Okay. Na ay mabasa, wala. Litra po litra. Okay. Na pulo kasugo na hanap. So ang iyang gipangutana litra pol litra kono. So kung litra pol litra wala kay mabasa nga dili ang napulo kasugo ang nahanaw diha or wala po kay mabasa nga ang napulo kasugo mo nahanaw diha. So pareho lang no. Walay mabasa litra pol litra nga dili ang napulo kasugo. Wala po mabasa nga napulo kasugo na kung litra pol litra ang ato pangitaon. Diba? Muna ang ginaingon nga dili ta kinahanglan litra pol litra ato ang pagsabot ang kinahanglan. Okay. Mr. Moderator o Mr. Samuel, sumala walay mabasa. Karon kay wala may mabasa. Nga nagkanayon nga ang napulo kasugo na hanaw. Imo nang iangkon walay mabasa. Dawaton mong namakakan ining dibatiha sumala sa imong timang gipamatud-an. Ay, siyempre, wala dyan po na makakay. Sumala sa kong ingon, dili ni mo mabasa diha or wala kay mabasa diha nga nagaingon nga dili ang napulo kasugo maho ang nahanaw, di ba? So wala kay mabasa nga ning ana, di ba? O wala kay mabasa nga nagaingon nga dili ang napulo kasugo, no? Gawas ko na kay mabasa nga dili ang napulo kasugo mo ang nahanaw, mo daog kaso wala kay mabasa ning ana litra po litra, di ba? Mr. Moderator, sumala niya walay mabasa. Sunod question. Wala siya mina sa istorya. Kining tema nga imong gigamitan imong teksto sa 19:100. Sa maong teksto mabasa diha napulo kasugo na wala. Okay. Kana gigamit nako na nga bersikulo para pagmato na kinahanglan day nga basahon nato ang buo no kailangan atong kuhaon ang konteksto para masabtan nato kung unsay gipasabot anang atong mabasa. Balikon ang pangutana. Sa Salmo 119 imong hatag mabasa diha ang napulo kasugo na hanaw, mabasa o wala tubag? Kasi anang pangutana ha? Mabasa lag wala. Paglibog ko sa tubag. Okay. Okay, akong balik ko ng tubag sa gayong gaina, ang 119 verse 160 akong gigamit no, dili ingon sa diha ang nakasunod kundi gigamit nako siya aron pagpamatuod nga kinahanglan di ay para masabot nato ang kamatuoran sa Biblia, basahon nato ang buo no. Atong hisayron kung unsa ang konteksto para makuha nato kung unsa gipasabot sa nasulat. Mao to ang purpose sa paggamit nako atong bersikulo. So wala gid na minaw nitong kalaban day kay nagpasagad rag pangutana. Mr. Moderator, time na. Time na. Time na. So, mahumana ang 10 minutos sa pagpangutana sa negative ngadto sa affirmative. So, karon mo na sa manghigayon sa pag nigar sa maong tema pamatud-an ang nga ang gihimong daan og hapit ng mahanaw sa Hebreo 8:13 mao ang napulo kasugo sumala sa Biblia kini inigar sa Seventh-day Adventist ni Brother Dariel Villanueva sa sulod sa 15 minutos. So ihatag tang higayon kaniya Brother Dariel. So salamat talahoron buotan Mr. Moderator og sa atong mga viewers, maayong gabi kanyong tanan. So kung wala mo dili enjoy ang maong debate. Usa ka panultihon nga nagkanayon num putis is easy diuturnum quincy is easy veritas. Ang buot pasabot walay pangatarungan nga mulungtad kon sa kamatuoran wala magsukad. Santificalos into verdad to palabras is verdad. Balaanas kamatuoran kay ang imong pulong mao ang kamatuoran. So klaro kaayog atong nadunggan ganiha ang iyang pagpamatuod. Nindot ni na challenge baya ko kay iya kong giingnan ganiha sa adlawan pa nga pamatud aniha nga ang gihimong daan hapit na mahanaw sa Hebreo 8:13 mao ang napulo kasugo sumala sa Biblia pa ang iyang gigamit.
Unya na chan ko kay nagtuog yun ko og mantigo. Mantigo ba? Mo pabarog. Nagtuo ko, ang akong expectation ganiha, maantigong mo pabarog sa iyang pagtulunan nga nakapunan. Pero di ay, akong disgrasya. Kaya di marin antigong mo pabarog ni. Ang gigamit sa akong kontra, argumentum an ignorantiam fallacy. Pagpamatuog, pagpangatarungan nga inignorante. Migamit og teksto, bugtong-bugtong, di mao. Katawa mo yung timahan. Naliman ka, pamatudan. Yun ang punong pamatudan. Kinahanglan nga naagig kay kapamatuod. Gigamit-gamit pa siyang teksto, yung 8.13. Specific ha? Kining akong kontra nakasakot ko ning specific. Tanawa, gamit siya 8.13. Nya himan-himan nagambak-ambak og mga teksto perting daghan. Lumalumag debate, di man di kabalo pa ni. Naabot na siya. Naabot na siya Salmo 119. Naabot na siya og Deuteronomio 5:1. Di man ni mao imong gisuwat sa tima. Kung kontra mo ramanig nagdamgo. Para magdamgo na himog tima, makatawa man tayo, di ba ti? Ha? Specific ba? Ha? Hibruhan, sumala sa Hibruhanon 8.13. Di hara ka muungot do, Samuel, Tahuda. Di hara ka muungot ba? Muna nga ang imong gigamit lagi nga pangatarungan sa argumentum an ignorantiam fallacy. Pamatuod wala diri wala dito. Basta kay madugtong-dugtong. Kining dibatihan nato ma-educate kay di magkakaton ka kay makaingon ka tama na gitong kang Brad Villanueva. Nagpataka ra ko mo nang magtuon og estimates ni brother Samuel Taon. Ay, labi na kining Oxford type of debate, himo nang tuunan. Paghimo gani kag team kanang short ball nga imong mapasa. Kay daghan kay naminaw nato ron tibok kalibutan, daghan nga minaw, daghan nagsubaybay, daghan nagtanaw sa atong kagwapuhon. Mauwaw mo punta ini. Daghan mga professionals, na mga doctors, mga teachers, mga abogado. Daghan magtanaw nato. Unya ang atong pagpamatuod sa atong proposisyon. So gani, ini ako advice nimo, ingon nga amigo ta, isag wa pa ta nagkita personal. Sunod gani, maghimo kag tema kanang mabasa nimo. Unya kun usay pangutana, kategorikal kaning question, kategorikal pud mo tubag. Okay. Mingon ka ganiha nga walay mabasa nga napulo ka pugo diha. Karon ang akong katungdanan, Mr. Samuel Tahuda, pagguba, pagnigar, pag-repute sa imong proposition for more information. Kung sa may gubon na kung wala ka nakapabarog, kay miingon gani kang walay mabasa di na po. Naaba na ko gubon ini. Ikaw mismo, Mr. Samuel Tahuda, mo naguba sa imong proposition. Wala ka kapabarog. Di ka katulog karong gabi una, bangkaruta ang imong resulta. Tama na kayo na pamatudan. Nabi tayo kay tekstong gibasa Hibruhanon 8:3. Mr. Moderator, mo request ko nimo atong basahon 8:3. Mahangyo ko, Mr. Moderator, atong basahon Hibruhanon 8:3. English na ako English. Hebreohanon
Saan na to? So 13. 8:13. Mhm. Okay? Matod pa din In that he says, a new covenant, he has made the first obsolete. Now what is becoming obsolete and growing old is ready to vanish away. Na wa gyud mabasa dihang 10 commandments. Away mabasang 10 commandments. Muhangyo pug nimo Mr. Kaatbang Samuel Tahuda. Kaya naa kay Bisaya ang Biblia diha. Friend discussion maning ato po dang basahon diha sa imong Biblia. I-read nato diha. Patabang ko nimo muhangyo ako. Ang iyo ko nga palig lang kog basa po daw diha. Hebreohanon 8:13. Hangyo ako. Friendly Dia sa Bisaya kay murag ambot o kumpleto pa ba ni? sige lang. Patabang. Kinsay ba? Ang yun ako ang akong kaatbang si Brad Samuel Tahuda nga atong basahon Hebreohanon 8:13. Okay, basahon na lang nako bisag astero lang katawan yung ko diri bagay process sa atong istorya. Okay, nakaingon diri sa Hebreohanon 8:13 sa Bisaya nga translation. Niana nagaingon siya, usa ka bag-ong tugon gipakadaan niya ang nahauna, apan ang nagakadaan og nakatigulang hadol na sa pagkahanaw. Salamat Mr. Kaatbang, Mr. Samuel Tahod. Ikaw namang ginagbasa na abay napulo ka sogo diha. Hindi ka sa pagsusukit. Kung ang mabasa diha tugon. Sa English gitawag tong kabinan. Kung anita sa Grigo, gitawag na siya nitang sa Grigo gitawag na siya dinhi o diatiki. Grabe ni pagkasulti ha. Kabinan. Kung napulo kasugo ang gihisgutan, kung sa Grigo gitawag unta na dihag intuli. For more information, Mr. Samuel Tahod. Dili intuli ang nabasa. Usa, dili napulo kasugo ang nahanaw. Malay magtuon lagi. Managan niya kasupulon dili ko. Mas ayo so diyan ta ka-advisean ta ka kahilig magkagbibate Mr. Tahuda. Tuon gyud Greek ug Hebrew. Kung adto ta sa Old Testament, ining napulo kasugo gitawag siya davar sa Hebrew. Sa Old Testament, ang napulo kasugo is davar. Sa New Testament, gitawag siya intuli. Gigamit imong 8:13 wala gi mabasang intuli. Mao na nga magtuon gid ka Mr. Samuel Tahuda. Wala ka nakapamatuod. Ang akong katungod paguba pagnigar sa imong proposisyon pero wala kay nabasa. Wala kay napabarong nga ang napulo kasugo nahan. Now, anihita. Mura naman hilog ako'y affirmatibo ini. Ako'y musahit ini. Muhatag lang kong teksto. Natin, wala ko ining mga tawhana kining magsusupak sa napulo kasugo. Maingon magway napulo kasugo, nahanaw na. Nausa man ang manglod. Miingon si Propeta Jeremias. Jeremias. Itiknot rago diha Mr. Tahuda. Itiknot. Anitang Jeremias ba? 5:4. Ang dili mo tuman sa sugo buang. Ganong wadon man ang napulo kasugo. Nga ang dili mo tuman sa napulo kasugo, ato nagong basahon ang namagin mo Biblia di ako di mo kuy sakristan nga tigbasa dinhi. Nya niog kayo po ning ako ring langob sa Leon patabang lagi kog basa niyo diha bi Jeremias 5:4 sa Bisaya lang Bisaya sige Jeremias Tabang- 5:4. oo Ako Bisaya nalay magbasa nimo, ako nalay sa Kristan nimo, bro. Mr. Mo 5:4 sa Jeremias. o parang bias aki para dili bias Ambot lang. sige Hinulaman na ni nga daan ako. 5:4.
Yes. Unya ako miingon sapagkat tinuod kini sila mga kabos, sila mga buang-buang, kay sila wala manghibalo sa dalan ni Jehova ni sa kasuguan sa ilang Dios. Samuel pa. Natingala ko nimo. Natingala gid ko. Miingon ang Jeremias 5. Kini mga kabos, kini mga buang-buang. Ngano man, kay wala nagtuman sa sugo. Natingala kong inigar man yung wala ay napulo ka sugo, ha? Sa Hebrehanong 8:13. Nga sa 8:13, dili mabasa diha sa Grigo nga gitawag og intuli, dili intuli ang mabasa. Sa ato pa, dili na puno ka sugo ang nahanaw. Huna-huna na dahil ni Mr. Samuel Tahuda. Pagtuon yun ka Samuel, ang kay mahiligon magkagdebate. Ha? Di na pulo ka sugo. Ha? Mo nang gitubag ni Jeremias ang pamahayag ni Samuel. Kung siya kabos og buang-buang ang di magbantay sugo. Sugod ka na Samuel Tahuda ingnon kag buang-buang kay wa kay sugo. Ha? Mr. Samuel Tahuda, balikon ko ang gigamit ng argumentum sa debate. Argumentum an ignorantiam fallacy. Imong sabda na unsay kahulugan ana? Ang tema specific. Balikon ko. Imo bang nasabtan Mr. Samuel Tahuda ang word? Basahon ko ang Mr. Moderator, bangyo ko. Palihog basaha ang tema Mr. Moderator. Focus ta sa tema. Naghimo kag tema Mr. Samuel Tahuda ka insakto ta na nagsabot sumala sa tema. Unya ang akong expectation sa imuha na ang tubo kang musubay sa tema kay di man tahubog nga naghimo an. Unang basahon na to Mr. Moderator ang tema. Mr. Moderator? Okay, naka-open day akong kamera, ako ang microphone. Okay. Ang tema, usbon ako ha. Pamatud-an nga ang gihimong daan og hapit ng mahanaw sa Hebreo 8:13 mao ang napulo ka sugo sumala sa Biblia. So naa kay 1 minute na lang sa imong pagnigar. Okay. Mr. Samuel Tahuda, ano na imong tema specific? Ha? Pamatud-an ang gihimong daan hapit na mahanaw sa Hebrehanon 8:13 mao ang napulo ka sugo sumala sa Biblia. Wala man di kay mabasa sa Biblia, ana lang ta ka sumala sa dili mabasa sa Biblia. Patipoy. Dili ka pa matuod, di lang ko magpatugag-tugag pabarog og timang di mabasa. Sayang ang pagpamatuod. Na dili mabasa. Atong balikon, mata nato ang atong buotan nga moderator ug ang akong kaatbang ug ang mga viewers sa inyong pagsubaybay sa live debate sa video call. So paglibutan karon nagatan-aw pud karon tungod kay naaman tay cameraman karon ini nga gabi. Ha? So balikon nako Mr. Samuel Tahuda. Wala ka matuod. Time. Okay, so nahuman na ang 15 minutos sa pagnigar sa maong negative side. So ihatag na to karon ang higayon sa 10 minutos sa pangutana sa affirmative ngadto sa negative. Samuel, ataw. Okay, salamat kayo sa imong chismis gayon ano. So mangutanan ako. So unang pangutanan nako, aduna ba kay nabasa sa Hebrehanon 8:13 diha nga nagaingon nga dili ang napulo ka sugo ang nahaunang tugon nga gikadaan? Nabay nga na nakasulat? Salamat sa imong pangutana. Pero mubalik ta sa tema.
Categorical question must be answered categorically. Naa ba or wala kay mabasa nga dili ang napulo kasugo ang nahanaw, no? Okay, motubag ko. Paminaw. Naa ba o wala? Okay, so ang pangutana categorical kuno, so parehog lang kuno tubag sa categorical nga question or Mr. Mr. Moderator, magtubag ko sa categorical question niya akong tubagon. Yaw. Naa or wala? Product, sahon na itong tema. Kaya namatay tema. Okay? Naa ba or wala kay mabasa nga dili ang napulo kasugo ang hapit ng mahanaw, no? Sa Bihara 813. Naa ba o wala? Badlo nga sa siya, Mr. Moderator, magbasa man ko sa tema sa. Ito nga namatay Okay, tema. categorical question, under cross-examine sa dili sa karon para magbasa. So under cross-examine ka, ang imorang katungdanan mutubag sa mga pangutana. O sa moderator ka din. Ayaw ko sa. Magbutang ka na hustong. Okay, objection Mr. Moderator, saan so pa rin kimber kinuha? ako nalay basa sa maong tema and then itubag na lang ang imuhang gustong itubag, Mr. Dariel. Sige. Bro Dariel do. So dia ang tema no sumala sa inyong ikasabutan, pamatud-an nga ang gihimong daan og hapit ng mahanaw sa Hebreo 8:13 mao ang napulo kasugo sumala sa Biblia. So based sa iyang pangutana unsa may imong tubag sa maong pangutana sa affirmative? Okay, dia ang tubag. Ang tubag ko sumala sa tema nga dinhi Tubag sag naa ba dili tapos ay ka mo explain. ikaw ganiha may explain ka. Categorical question man na siya, tubag sag naa ba or wala ay ka mo explain. Mao lagi ni kalaban sa ka para magdebate ba? Niha ito na sa 30 seconds, Mr. Moderator. Okay? Nalagay 30 seconds to explain your answer. So, So kailangan ma-answer o saka. rolling. Isip moderator, maging fair tani. Rolling is roll number 10. Categorical question must be answered categorically. Apan tagaan og 30 seconds sa pag-explain sa maong tubag. Okay? So categorical question must be answered categorically. Palihog tubag sa maong pangutana. Okay, di ang tubag. Sa napulo kasugo din sa Ibuhan. Tubag sag naa ba or wala? No, agay Mr. Moderator magsapaw-sapaw man, bahurot akong time. Categorical question wala. Wa man ni kailang categorical question di ay. Tama na. Mr. Moderator, gawin mo naman yung trabaho Sa nyo. imong gigamit Tubag raman tag naa bag Okay. dili ay ha ka mo Mr. Moderator, explain. sana Mr. Moderator. Mr. Moderator, Okay, so sa Hebrewanon 8. Tubag ko Mr. sa Moderator, lagig sorry. naa ba or wala ay ha ka mo explain. Ayaw pagsapaw mo. Gustong ka Bro Dariel, ang gihangyo sa maong affirmative side ni Bro Samuel nga gusto lang niya sa iyang pangutana ang tubag nga yes or no and then sa imong explanation. Ang imong explanation sa support sa imong categorical nga answer nga yes or no. Kung unsay support niya na kay gusto niya og categorical nga tubag. So ihatag lang nato ang base sa iyang pangutana. Categorical dili siya pwedeng madawat Mr. Moderator yung question tungod kay siya affirmative. Mao na meron. Kung pasubo tahano mo ni siya dinhi Mr. Moderator. Dili pwede ako mahimong mutubag og affirmative side. Giingnan lagi ba nga Mr. sa nagdebate ada sir magtuga-tuga Mr. Ang napulo pasubo sumala niya lahanaw. So out of order iyang question wala mi nagdebate na ito mo na Mr. Moderator nga ako'y mo affirmative. wa ka kiparma gipangutana ka kay under cross examine. Ano? Ang Adi sa kay muraga ako sa kay murag ang kuan muraga gamo kayo. So tanawon taniha nga mahimo ta nga fair ni ani. Ang hanay no sa maong pangutana sa maong tema, ang tema tanaw na to pamatud-an nga ang gihimong daan ug hapit ng mahanaw sa Hebreo 8:13 mao ang napulo kasugo. So ang pangutana sa affirmative side kung atong ging basihan ang ruling sa
argumentation and debate is pang negative ang iyahang kuan. Ang tema man god wala man dra sa tema nga pamatud-an nga ang napulo ka sugo ang hapit ng mahanaw ang daan og hapit ng mahanaw dili ang napulo ka sugo. So kung kanang kung maon ang tema dili ang napulo ka sugo, so shoot ang maong pangutana sa affirmative. Pero kay ang pangutana magud sa affirmative is baliktad siya sa timas nga maong gipamahayag. So kung basihan ginaton ang ruling sa argumentation and debate, mao gay na nga nagpaabot ko sa negative nga mo object para nga mas mahanay nato kung unsa gyoy kuan kanang sa ruling sa maong debate. Okay, so ningali brother Samuel, akong decision since nga ako ang moderator, so dili ingon nga pugnan ta ka sa pagpangutana bahin ni ana, pero i-rephrase ang imuhang pangutana nga mahaom sa imuhang gipamatud-an kay niya ana mangong pangutana ha, kung atong subayon gyud ang maong klase sa pangutana nimo nahimo nga ang negative side na maoy imong papamatud-on sa imong tema. So baliktad siya. Objection Mr. Modem, object sa ko. Mao bitaw ganhi Mr. Modem ni object ko o tong gihapak na ko sa tema kaya iyang question dili mao sama nang ako affirmative balik na ko sa tema kay do na may tema ang gisubay. Okay, so iyahan ang problema asin ni pangitao na ang napulo ka sugo na hanaw. Ang dili kay ako ipitanon asa mabasang wala na hanaw. Oy, imo nang problema nga nahanaw. Balik ta sa tema din ita sa tema kay na matay tema ang gisubay. Okay, ana Mr. Samuel balik ka sa tema. Ibalik ka sa tema kay so may pulos tagtimang ilang ha? So ang tubag na ko sumahan sa tema out of order ang question. Imo pamatanag pamatuod ang napulo sa sagutan. Ang question abakay mabasa. Sige na mga tanan ako pagka daghanan niya gayaw ay mura man tag mga gagduan ani balik man tayo pagka i-rephrase lang bro Samuel, i-rephrase lang. Okay. Imuhang pangutana. Okay, refresh na ko para madiretso na ta kay murag atong record task kay tapos way pulos lang ng record. Okay, akong pangutana. Yun baka. Okay, sige lang. Paminaw sa akong pangutana kay mo kini under cross examine ka so paminaw akong pangutana ug mo kini mong tubagon. Yun baka nga ang napulo ka sugo mao ang hapit ng mahanaw no ug gikaraan na diha sa Hebron 8:13. Yun baka o dili? So pa ko mo bitang debate ta. Okay. Mabasa. Kung supa ka, okay, kung supa ka, naa ba kay mabasa nga dili ang napulo ka sugo ang gipakaraan og hapit ng mahanaw diha sa Hebron 8:13? Naa ba o wala? Ang tubag, imo nang problema kay wa mabasa din hinimo. Imo nang problema kay wa kay nabasa. Ang pangutana na tungod kay supa ka man no sa akong gibarugan nga ang napulo ka sugo tung kay supa ka man anaa ba kay mabasa nga nagaingon no nga dili ang napulo ka sugo ang gipakadaan og hapit na mahanaw sa Hebron 8:13? Na ba kay mabasa nga ning ana? Imong problema ang pagpangita nga nahanaw. Categorical question must be answered categorically. So naa ba or wala? Mr. Moderator, unsay tubag, naa daw ba o wala? Di ay paminaw sa tubag. Ang tubag na ko, imong problema na kay wala kay nabasa din sa Biblia Tuhanon 8:13. Okay, ang pangutana nako, naa ba kay mabasa sa Hebron 8:13 nga nagaingon dili ang napulo ka sugo ang gipakaraan og hapit na mahanaw? Naa ba kay nabasa nga ana wala? Di ay tubag. Imong problema tubag ang kung naa ba or wala ay mao na neron. Wala kay lag categorical question. Sa moderator nagtubag ko. Ang atong tubag, imong problema kay wala kay nabasa sa imong proposisyon. Wala kay nabasa. Sa imong katungod, tungod kay ikaw sa pagpangita nga nahanaw. Unsa may tubag nimo naa o wala? Di pakitubag lang naa o wala? Nagtubag gani ko nga. Unsa kay tubag nimo naa ba o wala? Pagka na lang. Gitagaan na kag pilianan aron di ka malisdan og tubag. Di ka gyapon ka tubag. Tubag lang naa ba o wala? Nagtubag ko. Mr. Moderator, objection. Objection na Mr. Moderator. Parang klaro ba? Sa objection. Ang ako, Mr. Moderator, nga gito
Tubag na ko siya nga sumala sa Hebrehanon 8:13 iyahang problema diha kay wala siya nabasa. O yan ang problema. Iya kong problemahon, wala mo ko'y problema diha. Nakita, iya man ang problema. Tubag ang Unsa may tubag na wala? iyang problema, Ang Mr. pangutanan ako Moderator. na wala. Unsa may tubag niya to? Tubag. Ang tubag na ko, himo ng problema kay wala kay nabasa. Ako'y nabasa, dinha, nga wala gyud na papas ang kasuguan na ito. Mr. Moderator, i-wave na lang ako na akong time sa pag kanang cross-examine. So, moderate na lang ko sa akong rebuttal kay wa magyapoy padulungan Kabagan magyapon na nakadungog. Mr. Moderator, nagtubag ko. Magani, Klaro, iyang ako naging i-wave akong cross-exam nga time. Okay, so, Moderate na ako sa akong rebuttal. I-wave naman ko na niya iyahang time man Oh. So, mo proceed na lang siya sa iyahang presentation. Mr. Moderator, Sa rebuttal I mean, dili presentation, rebuttal. lisod man Mr. Moderator nga kung moadto siya rebuttal nga ay naghuman din Ay, Usab ikaw. ako naging i-wave akong time gani. Pati mag-wave. Pamina pa. Moderator's time moderator's time. Ang nabilin naman lang oras kang Brother Samuel si ang cross examination mga 2 minutes naman lang. So kang 2 minutes gusto niya nga i-wave na lang, unya mo proceed na lang siya sa rebuttal. Dili Mr. Moderator, may wave man siya. Unya idugang na sa ako. Idugang na. Kanya man ang iwiban. Oras pala. Wala na pero proceed na siya sa iyang rebuttal. Idugang na sa kuha Mr. Moderator. Mo dili na pwede kon iyang i-wave na idugang na sa kuha. Sa imong rebuttal, idugang ni sa imong rebuttal. Idugang. Nagbuhat ko galing ng rules. Sige. Madala pa tawag sa perdi magikain. Proceed na. Sige na kay. Sayang akong Sige, record Bro Samuel, 10 Okay, sige. 10 minutes rebuttal, Bro Samuel. Okay. So, sa tinod mga kaigsoon na, no, nakatawa jud ko sa atong catback, no. Kay sa atong nasayran nga murag dili giday siya kabalo sa ingon ani nga klase, no, nga diskusyon. Sumala pa sa Biblia sa Proverbs 25:9 nagaingon diri nga pakiglantugi sa imong katungod uban sa imong isig katawo lamang ug ayaw ipagbutyag ang tinago sa ubang tawo. So kung makiglantugi di ka kay igsoon ang imong katungod ang ipaglantugi, no, kumbaga ang imong side ang imong gibarugan. So ayaw na tog apila ang personal nga pagkatao, no, sa imong kalaban. Muna gingon ayaw ibutyag ang tinago sa ubang tao. Pero wala man tayo tinago sa ban kanya, pero ato lang gipahibalo sa iya mga kaigsoon nga kung unsa ang tama, no, nga pamaagi sa pakigdebate, no. Napay nakadugang diri sa Isaiah 43:26 nagaingon diri nga ingon ani. Ngit na ba ani akong lugar. Gingon diri papahinumduman mo ako managdungan kita sa pagpangalipuyo ipagula ang imong katarungan aron ikaw paga makamatarungon. So sa diskusyon ang atong ipagula katarungan, no, katarungan sa atong gibarugan, dili tong chismis, dili tong komentaryo. Timan ni lahi nang gitawag nga argumento, lahi po nang kami komentaryo. So ibutang nato, no, sa proper, ibutang nato sa hapsay. Kay matod pa sa Biblia, no, sa unang Korinto 14:40 nagaingon diri nga apan himuang ang tanang mga butang pagabuhaton sa katarong ug sa kahusay. So kinahanglan day kun natay buhaton, kinahanglan matarong nga pagkabuhat, no, husay nga pagkabuhat kanang sakto gid ba. Kung unsay gipangita mo atong gipagawas. Dili nang makigchismis ta mura man tanig mga nas palengke noon kung mauhon. Dili tang niya na kay gibawal kana ni Pablo, no, kanang mga lantugay nga mga binurong. No, bawal na mga binurong pero kung lantugay nga formal na ay rules, subayon na to ang rules, di ba? Kung kita aduna tay gisupak sa atong isig ka tao, ipagawas na to kung sa atong gisupakan, no. Kung supak ta, siyempre natay gibarugan nga lahi sa iya, ha, di ba? Kay siyempre nabaday supak lang ka, basta kay supak lang ka wala kay gibarugan. Unsa may mauslan ana sa mga makadangog tao, no? Ang pakigdebate dili magingon kini nga tali sa atong talig sa debater, diba? Kundi ang importante mo daan dito sa mga makadungog, no? Kung unsa bay ilang makatunan gikan kanato, diba?
mo ginay pinaka-importante sa debate ug muna hinungdan nganong makipagdebate ko para madungog nila ang akong side ug madungog nila no kung unsa ang atong panghuna-huna kung unsa atong pagtuo bahin sa atong mga nabasa. So sa Hebrehanon 8:13 manggod mga igsoon, sumala sa yung kunin niya no nga adunay tugon diri nga bag-o ug adunay tugon pud nga nahaon na nga maoy gipakaraan. So naanay bag-o naay karaan. Kining bag-o mao kini ang gipuli sa karaan no. Ang karaan ato nang gipamatud-an kay gagain na sumala sa atong gibasa diri sa Hebrehanon 8 no nga ang karaan mao kinang gihatag ka Moises, mao kinang gihatag sa mga Israelita ug kadto nga tugon walay lain mao kadto ang napulo ka sugo no. Ato ka nang napamatud-an ug ato pa nang gilapos gaina sa Hebrehanon 9:1 nagpamatuod no nga ang kadtong sugo nga gihatag kang Moises aduna toy mga tulumanon sakto gyud sa giingon sa 9:1 nga adunay day mga tulumanon tong nahauna nga tugon no, di ba nahauna nga tugon nga mao kadto ang gipulihan. Di ba? So wala kay lain tibok Biblia, wala kay laing mabasa, no? Nga ang tugon no nga naay mga kalakip nga mga tungpalatuntunan sa pagsamba, walay lain kundi ang napulo ka sugo ra gyud. Tungod kay sa pagkatindod mga kaigsunan, ang mga tugon nga inganan sa Biblia mao katong tugon mo tong mga tugon nga nakang Noe, no? Katong nga dili na daw niya pagalunupo ng yuta, tugon ka Abraham nga pagatulion da mga kuan imong mga kaanakan ikaw ka adlaw, ang tugon kang David nga dili daw magkulang og lalaking mga mamuno sa Israel ug ang tugon ngadto kang Moises nga mao ang napulo ka sugo. Sumuo na sila mga tugon sa Biblia. Pero tungod kay atong topic gipangita man nato kung unsa nga tugon ning sa Hebrehanon 8:13 nga nahauna nga gipakadaan na daw. So kailangan ato nang imbestigaran kung asaan ang upat nga kung gingan lang kinang mga tugon ang nihaom ani. Ug sumara sa atong pagbasa kay gayna tungod kay ang tugon nga gihatag mo amletong sa mga Israelita nga diin mao kini ang nakasulat sa bato, di ba? Ug ang bagong tugon sumala pan nakasulat dili na kini igasulat sa bato kundi igasulat na kini sa kasing-kasing sa tao. So sakto gayud dito dang gingon ni Pablo, di ba? Sumala pa ni Pablo sa ikaduhang Korinto 3:6 nagaingon siya diri, di ba? Nga siya usab nga nagbuhat kanamo nga igo nga mga ministro sa bag-ong tugon. Dili sa litra kundi sa espiritu kay ang litra nagapatay. Excuse me na Sam, gipos na ko ang imong time. Dili na gid kayo maklaro ang imuhang tingog sa ako. Wala na gid siguro ni signal lang ako ang kuan ako ang dungog man kayo data. Mo lagi proga wala-wala dili kayo maklaro ang imuhang tingog nya. Pero nadungog sa kung kay mga 5 minutes. Amot lang dili kayo klaro sa imo putol-putol kanay. Ihatag ko na lang na si Roland Pards, no? Kay si Roland Pards ihatag na ko sa iya ang higayon sa pagkuan ini, pag moderate kay nalisdan ko ninyong duha oy kay amot lang ani. Hindi ko pwede makapatunga. Sir Roland, okay na imo sir? Kanang rebuttal naman wala na may pero may final statement pa muna sila man ini. Ang time lang mo imong bantayan kang tabang time. Okay lang bisan mag-timer ko. Ang wag gani rebuttal og conclusion. Sige, okay. Sige sir. Pilay remaining time. Pilay remaining time. 5 minutes. Ang remaining time ni Sir Samuel, ni Brother Samuel. Sige. Pila gid nila rebuttal 10 minutes no? 10 minutes. Ang rebuttal nila 10 minutes. Okay, sige. 5 minutes ang conclusion. Okay, Brother Samuel, nakay remaining 5 minutes. Pagtingog di mo mudagan ang oras, go ahead. Akadari lang ako sang istoryahan si Bugno kung madungog ba ko niya o dili. Kay ingon si David dungog. Okay, sige. Okay, madiretso na ko. Okay, madungog. Okay, go ahead. Okay, so matod pa dire no na akong basahon pag-usab ay kaduhang Korinto 3:6 nga siya usab nagbuhat kanamo nga igo nga mga ministro sa bagong tugon dili sa litra kundi dili sa espiritu kay ang litra nagapatay timan na Dariel. Apan ang espiritu nagahatag og kinabuhi. Apan ko ang misteryos kamatayon nga sa mga litra linilok sa bato, no? Unsa man to mga litra sa bato? Unsa man to siya, di ba? Walay lain kundi mao kadto ang napulo ka sugo, di ba? Wala kay lang mabasa diha unsa to nga mga kuan na.
Di ba kay matod pa ang napulo ka sugo gisulat sa duha ka tapyas sa bato. Okay, kaya mo kini ang gipasabot ni Pablo diri sa atong gibasa sa ikadahong Korinto 3:6 nga sila dili na sila ministro atong karaan nga nakalitra, no? Kundi dito na sila ministro sa espiritu nga mao na to ang bag-ong tugon, di ba? So klaro kayo, di ba, nga iyang gikumpara ang duha ka mga tugon, usa ka bag-ong tugon nga pinaagi na sa espiritu ug usa ka raang tugon nga nakalitra, di ba? So kana mo dapat natong mapansin dia sa pailain natong kuan pamatuod sa Hebreanon 8:6 ning ani atong mabasa gingon diri apan karon nabato niya ang usa ka ministeryo nga labing maayo sa paagi nga siya ang manalaban sa sakalabing maayo nga tugon nga gitukod pinasikad sa labing maayo nga mga saad. So klaro kaayo nga aduna puy duha diri ka tugon nga gikumpara ni Pablo sa pulo nga labing maayo pasabot labaw ni siya kaysa dito sa isa, di ba? So mo na atong klaro mapansin diha, di ba? Labing maayo nga tugon nga gitukod pinasikad sa labing maayo nga mga saad. So mas maayo gid ni siya di ay. So tungod kay kini siya mas maayo man, mao kini ang hitabo sa 8 sa verse 7 hangtod 8 gingon dira kay kung kadtong nahaunang tugon wala palay kulang nan wala ra unta pagpangita og dapit alang sa ikaduha. Klaro kaayo, di ba, kung unsay rason nganong naay ikaduhang tugon? Tungod kay kadtong nahaunang tugon di ay adunay kulang, di ba? Naay kulang, so tungod kay naaman toy kulang, nagbuhat karon ikaduha nga labing maayo na pasabot nga kompleto na ni kay labing maayo guni, di ba? No, matod pa labing maayo nga tugon, no, gipasikad sa labing maayo nga saad. So makita gyud nato ang comparison, di ba? Layo kay kalahian. So tungod sa nakita nga kakulangan dito sa nahaunang tugon, giingon sa verse 8, kay sa pagkaplag o kakulangan kanila miingon siya, ani karon maabot ang mga adlaw kay ng Ginoo nga ako magabuhat og bag-o nga tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. So tungod kay nakita nga ang unang tugon adunay kulang, nagbuhat siya og bag-o, di ba? Ug ang bag-o sumala pa, no? Sumala pa diri sa verse 9 gingon diri, dili sumala sa tugon nga gibuhat ko uban sa ilang mga ginikanan sa adlaw nga iko sila sa akong kamot sa pag-aga kanila gawas sa yuta sa Ehipto. So klaro kaayo nga kadto dayng nahaunang tugon nga matod pa dunay kakulangan, mao day kadto ang tugon nga gibuhat sa Dios, no, sa ilang sa ilaha kadtong panahon nga matod pa sa verse 9, no, nga gikuha ako sila sa akong mga kamot, no, gikan sa Ehipto. So mao day kadto ang nahaunang tugon nga matod pa daw nanay kulang ug mao na to ang giilisan, no. Mao to siya nga tungod kay sa trotesit nga ni anak ingon sa kabagong tugon gipakadaan niya hang nauna apan ang nakauna og nangatigulang na hadol na mahana. So kining bagong tugon mao na kini ang puli didto sa karaang tugon nga adunay kulang. So klaro kayo dili gid maralis nga ang karaang tugon mao kadtong tugon nga gibuhat sa Dios didto sa paggawas nila sa Ehipto. So kana ang tana imbestigaran na sa tong kauban sa atong kalaban unsa man to nga tugon nga gihatag, no, kung siya supak sa akong gibarugan nga ang napulo ka sugo mao kadto ang tugon nga gipakadaan sa 8:13, dapat na siya ika-counter ana sa akong argumento, no? Dapat na siya ingon nga dili na mao nga tugon, mali na imong gibarugan, kani nga tugon ang gipasabot mo nang gipakaraan, no? 1 minute. Kung kabalo siya sa iyang negative side, kung unsa iyang buhaton, dapat na siya gipabarog, di ba? Kaya unsa kay pulos ang iyang pagsupak-supak kuno daw mali tapos wala gyud siya mapakita nga tama, no? Di ba klaro kayo? So wala, useless ang iyang ipamulong, tong iyang pangmulong dili man tuod to mga kamatuoran, puro ra man to siya chismis. So pero kita atong napamatud-an nga ang bag-ong tugon, no, nga gipulhan tong nauna, ang naunang tugon di ay walay lain kundi ang napulo ka sugo. Tungod kay wala tay laing tugon nga mabasa nga gihatag sa Dios, no, sumala sa Biblia, no, walay lain, no, kadtong paggawas sila sa Ehipto mao ra gid kadto ang napulo ka sugo. 20 seconds. Okay, so mao lang to. Salamat kayo. Okay, so daghan kay salamat kanimo diha igsuon nga Sam, ari na pud kita karon sa rebuttal sa negative side sa SDA na si Brother Dariel. Tapos paghuman ani kang nga kuan, paghuman ani nga rebuttal, ato ta kita karon sa final conclusion. Tapos ang una mong final conclusion ato na lang ihatag sa negative. Kay naguna man ang positive karon sa rebuttal. So Brother Dariel. Thank you so much, Mr. Brother Moderator. Dariel.
Yes, Mr. Moderator. Okay, so 10 minutes nga rebuttal. Pagtingog nimo magsugod ang oras. Go ahead. Okay. Salamat kayo sa atong moderator ug sa atong mga viewers. Inyong nadunggan pa nagtubag kagani. So, karon mga higala, mga suking tigpaminaw, balikon ko. Sumala sa tima, namagoy tima. Useless kung magbuhat kag tima, nga di mo musundon ang tima. Useless nga magbuhat kag roles, nga di mo musundon sa roles. Ang tima ng kanayon, kamatud-an nga ang himong daan ug hapit na mahanaw sa Hebrewanon 8:13 mao ang napulo ka sugo sumala sa Biblia. Sumala ka ganihan ni Mr. Samuel Tahuda basta dili mabasa chismis. Sa ato pa chismis na ini kang Samuel Tahuda. Kaya wala man siya mabasa nga ang napulo ka sugo nahanaw sa Hebrewanon 8:13. Chismis mo kung Samuel Tahuda. Maay kan hibalo kang chismis. Imo pang ipahid sa ako ang ako nagchismis. Hoy, simba ko. Nagsunod-sunod gani ko nimo. Nagsunod-sunod ako nimo. Ngayon po ka nga dapat iyang ginigar mo pabarog siya pod sa iya. Kasi nakabalong sa debate Mr. Samuel Tahuda. Kung mo pabarog tang katibo. Naunsa man taon niya eh. Ha? Pagtuon lagi dong Samuel. So tiyaan ta ka sa argumentation of debate, usay affirmative, usay negative. Usay mo pabarog, usay mo supak. Dili kay mo pabarog ka, mo pabarog pud ang negative. Pulos na mo affirmative. Ang samantang ka dong Samuel, oy, mura magkagimhino, nagbuhatan. Ha? Balikon na ko. Ha? Usay affirmative sa debate, usay negative. Nako, Mr. Samuel Tahuda, supak ko sa imong proposisyon. Kilaliman ka ang napulo kasugo na hanaw sa Hebrewanon at Kristo. Di misukol kung magdebate ta. Kaya ang akong expectation, mapabarog nimo mo di mabasa. Ipoy, labasin na mabasa. Oh. Imanhinan mo nabasa. Imong ingnon nagchismis. Kinsa may nagchismis ron ini. O mga viewers, ala comment mo unya sa video nga i-post unya sa Facebook. Eh? Yes, na. Ikaw may affirmative unya wala kay nabasa. Hebrewanon 8:13 specific imong teksto na napulo kasugo hanaw. Mga viewers, kamoy tan-aw diha Hebrewanon 8:13 naabay mabasa diha nga napulo kasugo na hanaw. Ha? Mr. Samuel Tahuda, for more information, wala kay nabasa diha. Mao ni akong hulat-hulat karon, basta karon naghulat kung naa kay mabasa. Kung pa imong pasingin, ha? Walay nabasa. Di na ako katungdanan ang pagbasa sa Hebrewanon 4:8 na ang napulo kasugo wala nahanaw kay di man ko affirmative. Ay ko. So pa ko sa imong proposisyon. Unya karon kayo may nabasa. Dakong bang karon nabuhat sa imong pagka-affirmatibo, Mr. Samuel? Wala ka na kapag imong mga membro, imong kauban, noon po ba kayo, kaya nagtuo sila nga naa diha na mabasa. Kaya imong explanation na mabasa nga nahanaw na, pero wala di ay. Gigamit nimo kung imong gipangbasa ang teksto nimo, Hebrewanon 8:9, Deuteronomio 5:1 hanggang sa 3, Deuteronomio 4:13, o Hebrewanon 2 Corinto 3:6. Sige, paminaw ganihaan ang tekstuhan. Walay nabasa nga ang napulo kasugo na hanaw. Wala kay nabasa sa ato pa nagpabilin ang napulo kasugo. Kinabasang nahanaw. Ha? Ang imong gigamit lagi sa argumentation mo debate, argumentum and ignorantiam fallacy. Ha? And muna tinuod na chismis di mo haki, wag man kayo nabasa. Tinuod na chismis, haka.
kapitulo bana bersikulo huna-huna. Dili kay imong 5 minutes. so much Mr. Moderator, dili kay imong address sa Hebro 13. Ang imong statement sa tima dili man mabasa sa Hebrew 13. Sa ato pa ang imong gigamit kapitulo bana bersikulo huna-huna. Wala tinuod. Dili kay imong pasigindan ang teksto Hebrew 13. Imo naman ang tungo. Ha? Ang imong tema specific Hebrewanon 8:13. Naatira na ungot. Karon may gamit ka ganiha, abot dito ng expression, maabot na ka dito tuli. Nagduda ko nimo kung naabot kag tuli. Nakahuna-huna na siguro ka. Ha? Di mo na gigamit ganihan. Nagduda ko kung nakahuna-huna kadang word nga tuli. Nagduda ko nimo kanang bigamit nga di man nato dibati ang tuli. Di nato dibati ning kinuli ay nakikita ka ng tuli. Kasi nga lang, nasaagad ka. Unya sa ikaduha biyang rules, ang mugawas sa tima isipong pildi. Sige na kagawas-gawas. Sige na kagawas-gawas. Yeah? Sige na kagawas. Ako na ning kamot kung masulod ka sa tima. Pag isulod ka sa tima, imo na ipipikihon. Inagtuo po kag naapiki ko. Wara magi ko naapiki ato kay negative side ko. Sa akong pagka-negative side, nagulat ko sa tima. Naglihay-lihay tuod ko, pero naara ko sa tima. Ikaw naglihay-lihay, perting layo sa tima. Naabot nagtinuli ay. Ha? Pamantay di bati ng tuli. Nagduda, nagdig ko ining akong kontra. Naabot niya ng tuli. Ha? Wala tayo di bati anan. Ang akong katungod, ang pagguba sa imong proposisyon. Kining hisgutan sa iyo. Kanon, ha? 8-3. Balik ko. I-challenge na kakaroon. Tama man tayo final stand. Paningkamot, basag yun. Paningkamutig yun. Na magbasa mo, ulo at sugot na hanaw. Kaya kung wala, pagkahuman sa debate, pildigin ka. Kaya afirmative ka nyo. Kaya nabasa, mingon man ng mga viewers, patuga-tuga man ni Samuel. Ako nagpamatuong. Basa. Mga dikitid diya ni. Mingon po ni, why nabasa? Moto ganiha, na imo kong gipangutan na kay mabasa diha nga ang napulo ka sugo ay pabilin. Di man po affirmative. Negative po. Busa. Hindi na ko. Hindi ko mabasa diha. Kaya waman ko katungod sa pagbasa diha. Ang imong katungdan ng pagbasa sa imong tema, sa imong teksto, affirmative ka. Pabarog nimo. Namoy ang gitawag ba, pamatuod yun ka. Kung taman kutod sa imong gusto sa pabarog. Ha? Ang akong katungod, ang pagbuldos ng tema. Apan wa ko'y buldoson. Kay, wa man ka na pabarog. Ang akong katungod... Last 2 minutes. Okay. Ang akong katungod, pagbungkag sa imong tema. O sa may bungkagon na ko? Ha? Nga wa man kay gipamatudan. Wa man kay gipabarog. Ang akong katungod, paguba. O sa may gubo na kung kami napamarog. Wa ko kay nabasa. Gawas kung naakay nabasa. Wa kay nabasa nga ang napulo ka sugo na hanaw. Karon, miingon ka diha nga ang napulo ka sugo na hanaw, wala. Sa napulo ka sugo, sa bag-ong tugo, nagpadayon ka na. Nga sa Grigo, gitawag na siyang intuli. Intuli. Sa Hebrew, gitawag na siyang davar. O sa ang word nga intuli, sa Grigo, nagpadayon sa New Testament 10 Commandments. Ha? Nagpadayon. Busa, wala. Tapos, ang tima ni Mr. 1 minute. Napulo kasugo iwagtang sa Hebrewanon 8:3. Busa, mga higala, 1 minute. mga kinti kami na. Ang kamatuuran, nag-supat ang iyang pagpamatuod ay pulos batak, haka-haka ang iyang proposition. Irina 4 buang-buang ang wala nagtuman sa sugo. Mr. Samuel, magbantay. Ayaw balik anang imong topiko na tuli. Wa tay dibati sa tuli sa agka perminti magpamato. Usa kay sa tima. Kay perminti kang mugawas sa tima. Mr. Samuel. Unya karon, may pipila ka minuto, ngano man gyud nga mugunit 10 seconds.
seconds. Okay. Salamat kayo, Mr. Moderator. Titilakas. Usa ang pamatuod ni Mr. Samuel Tahuda, mga higala. Wala ka pabarog. Okay, time out. Okay, so og dito natapos ang rebuttal sa atong duha ka speaker. Karon narin na kita sa atong final set ang conclusion sa matag debaters. Niyo naman ganina sa presentation sa rebuttal ang atong positive side, karon ihatag nato ang 5 minutes conclusion sa negative para sa iyang final statement. Brother Dariel, kung mutingog ka, ang oras nagdagan. Okay. Salamat. Katapusan kay final stand ni. So, mga higala mga so, now, ang ato 5 minutes na nabili po mga final stand. At supak ginigar ug taman ang tema lagi pamatudan ni Mr. Samuel Tahuda. Arma paningkamutan gid unta na pong supak. Nako pag paningkamot ini mo may kapabarog si Tahuda. Wala man ta paningka. Wala man ta paningka. Ingon pa ko niya nga wala na tubag. Kung mao may magtuod, perti na kung tubag mo ingog wa na tubag. Ha? Bisa gawa sa tima ang iyang pangutana. Ato ito bago gusto. Parang dili siya masuko sa ato, dili siya mangluod. Atong ito bagong pinaron. Kunya, migamit siya dito sa ubang sitas. Ang tugon, yung teksto mga higala mga suking paminaw. Migamit niya diri ang Deuteronomio 4:13, napulo kasugo. Pero naabot na kada ang tugon, imong gigamit, Hebrehanon, 8:13. Hebrehanon 8:13 ang imong gigamit. Kunya naabot ka sa daang. Dili man mao. Once na mo side ka teksto. Focus ka diha o ingon ka sumala sa Hebrehanon 8:13. Focus ka diha. Di ka pwedeng makaatid laing teksto kay specific. Okay? Nagdalag. So may muna ka sumala sa Biblia. Kalay tekstong ibutang isa ka. Pero kay specific man sumala sa Hebrehanon 8:13, di ka pwede mo ato sa Old Testament. Tuga-tuga magbibati. Ako pa yung ibaliktad. Tuga-tuga. Mr. Samuel, ayaw baliktad. Hilig mo baliktad ba? Anong mga kaliwatan nung magsusupak? Hilig mo baliktad. Pero muutag magdagwa ni Mr. Samuel. Di matagin. Ha? Unang tingala, bitaw ko ini. Pero Mr. Samuel, pasabdon ta ka. Sa Hebrehanon 8:13, dili na pulo kasugo ang nawagtang kay wala kay mabasang dabar. Dunay kabinet na giwala. Pasabton ta kaunsa ng klase nga kabinet. Ha? Number 1, kabinet sa pagkasaserdote. Ha? Ako'y nawagtang. Imong basa, Mr. Samuel, sugno nimo sa 8, kapitulo 8, 1 hangtod sa 3, subayo nimo ang history. Ang teksto, ang giwag nga pakigsaad nga sa mga saserdote. Tungod kay ang labang saserdote nga nito nga mao si Kristo. Bali mo punto. Muna is subject. Tungod Last 2 minutes. ang laray sa mga saserdote, ilan ni Melkisedek nahari sa Salem. Pag-abot ni Kristo, kadto nga mga pakigsaad, kadto nga kabinet giwagtang dili na pulo kasugo. Mr. Samuel Tahuda, ang napulo kasugo di na pwedeng wagtangon kanang gitawag og intuli. Tungod kay kanang intuli pinuuhan na ni Kristo para basahon nato di para makasabot ni si Tahuda katapos ang libro. Sa pinadayag kanang mo take note mo ka. Ako'y negative, pero basahan ka kag-text. Dinadayag. Parang makasabot ka, Mr. Tahuda. Parang imong makuhang punto ba? May naakay Biblia unta diha sa bali akong libreta po din hingit ko. Kaya mga higala, tinuuhan ni Jesus no. Ngun siya ani ini ang agda alang sa mga balaan sa pagkinatuson. Bantay na sa sugo sa Dios og tinuuhan ni Jesus. Tinuuhan na ni Jesus magbantay sugo. Mr. Tahuda, dayag 14-12 na.
magbantay sugo. Tinuuhan ni Hesus magbantay sugo. Ang sugo nga gigamit intuli sa ato pa. Tinuuhan ni Kristo magbantay sugo nga wadon lang ni Panginoon. Mo nag-ingon Mr. Tahuda sa Matthew 5:17-18. Wala ang bisan lang na ilangit o yuta. 30 seconds. Bisan lang public. Ha? Ina-anak ng suduan. Nagitawag og intuli. Sugo. Si Kristo nagsulti samtang na apang langit og yuta. Pangon ang kasugan bisag kudlit utol. Muda ray muwala. Mugamit og Ibrahim 8:13. Di man na mao. O may 10 seconds. wala diha. Kana siya ang gitubagan niya. Nagisay-say na ako nga kana nga kasuguan. Kana nga mga kabinantiha. Kabinanta sa pagtanghari kasi si Dote ng Melchizedek. Okay, time up. Si Kristo. Thank you so much, Mr. Moderator, mga viewers. Thank you so much. God bless. Okay. So, mao ka to ang final stand ni Brother Dariel sa Seventh-day Adventist Church. Karon mo adto na po kita final stand sa atong igsoon nga si Brother Samuel sa MCGU. Brother Samuel, pagtingog nimo ang oras mo dagan. Go ahead. Okay, salamat kaya na Brother Roland. So sa pila ka minuto no nga pag istorya sa atong kauban, wala gid niya na pasabalian no ang atong gipabarog nga ang napulo ka sugo mo gyud ang gihimungdaan og no og kapit na mahalal sa Tracy tungod kay wala niya ni masupak no. Wala gid say usa ka kuan ani nga nasupak, wala say ang iyang giingon wala lang daw mabasa litra por litra, pero wala niya hunahuna nga siya pod wala po'y mabasa no nga nagaingon nga dili ang napulo ka sugo. Inganar mo kasi di ba kay kung nangita kag litra por litra, pangitaan pud ta kag litra por litra. So ningan na pantay. So kung unsay gusto nimo ipakaon sa kuha, ipakaon pud nako sa imo ha, di ba? So ang imong pangutana usagid ka invalid nga question tungod kay kuan ra kaayo kumbaga kung sa eskwelahan pa pang elementary ra kaayo, pang grade 1 ra kaayo nga style, nga dali ra kaayo balion og wala gi dili gid ligon no. So at sa karon kinatapusan sa iyang conclusion na siya giingon nga kuno daw ang kanilong tugon diri nga gikadaan mo daw kini ang tugon daw sa pagkasaserdote. So na siya gi-mention nga ning ana, pero kung nakabantay mo wala gid siya usa ka bersikulo nga gigamit nga pagpamatuod nga usa ni katugon sa sa pagkasaserdote. Kaya ato siyang balon sa pagpangutana na abakay nga mabasa nga ang tugon na sa pagkasaserdote. Klaro kay wala siya mabasa, di ba? No. Ug wala pod tibok Biblia, wala pod kay mabasa nga gitawag og covenant. No, ang kanang pagkasaserdote. Ang saserdote mo na gitagaan sa covenant, kay mo'y magbantay sa covenant, di ba? Siya mo'y mag-alagad at magkuan ana, pero wala kay mabasa nga ang pagkasaserdote usa ka covenant. So kadto usaratod ka no bunga sayang hunahuna gitahon nga perti nang libuga. Nagpasagad na lang gitahon sa ugyaw-yaw, pero bisan pa man ni ana. So kita nagpabili no kung unsa nga atong gisigutan karon pud na. Ang gisigutan nato mao ang tugon ni karaan ug walay lain tugon no agi pakaraan. Sumala sa atong gibasa gayna mao kini ang napulo ka sugo ug wala jud kini mabungkag sa atong istorya tungod kay ang atong istorya walay kabangkaagan bahin sa mga katugon nga nasulat sa Biblia. Wala siya kabaluan ni ana gyud. Tungod kay DJ may trabahoan puro siguro chismis ang nahibal-an. Pero bisan pa man sumala ingon sa Biblia no nga kinahanglan buhaton nato ang tanan no nga hapsay og tinaw. Ingon dito sa 1 Corinthians 14:40, let all things be done in decent and order. So klaro kayo mga kaigsuonan no kung atong sabton pinagi sa konteksto sa mao ni nga bersikulo, walay lain tugon nga gihatag diri nga gipasabot may kadaan mo kadto ang tugon nga gihatag no sa mga Israelita sa paggawas nila sa Ehipto. So sa paggawas nila sa Ehipto, sumala sa atong gibasa gayna no sa Biblia. Kay kini atong debate sumala man sa Biblia, dili man kini sumala sa ka bersikulo no. Hinuon ang atong tema specific sa ka bersikulo, pero ang atong explanation ana kinahanglan sumala sa Biblia. Kay matod pa ang pulong sa Dios. Timan ini Daryl ha, kay ingon ka nagambak-ambak daw kog bersikulo nga 8:13 ra man ang ato nang isigutan. So unsay pasabot nimo pilit ra sa 13. So paminawan ni Isaiah 28:13. So i-take note ni kay murag wa jud ka kabaloan ni gid. Ingon dere, tungod nini ang pulong ni Jehova alang kanila mao ang
Sugo ibabaw sa sugo, sugo ibabaw sa sugo, latid ibabaw sa latid, latid ibabaw sa latid. Dinhi majutay, didto majutay. Aron sila mangadto og mga hayang og mga bali og hingbalog ungan og hingdakpan. O di ba unsa giingon? Nganhi jutay didto jutay. So kung gusto giday kita nga makabalo sa kamatuoran, sumala sa giingon no sa Psalms 119 verse 116 nga ang katibukan sa imong kasuguan mao ang 1 kamatuoran. minute. So kinahanglan makabalo kita sa katibukan atong basahon. Ug sumala sa atong nabasa sa katibukan, ang usa ka maayong sugo no, labing maayong sugo. Mo'y gipuli dito sa naunang sugo nga adunay kakulangon. No? Nga kadtong moong sugo adunay kakulangon, sumala pa sa kadtong nga tugon no, sumala pa sa verse 9 kadtong nga tugon nga adunay kakulangon nato say kauban nga mga palatuntunan no, mga say tawag na sa Bisaya sa mga palatuntunan no, og kana nga tugon walay laing tugon nga naay palatuntunan sumala sa Biblia mao ra gid kanang nakasulat sa Deuteronomio 4:13 hangtod 14 no, nga ang napulo ka sugo gihatag sa Dios kanila paggawas nila sa Ehipto no, gihatag sa Israelita. Og sa paghatag sa napulo ka sugo gitagaan pud sila mga 10 seconds. palatuntunan nga ilang tumanon. Busa sakto jud kayo ang bersikulo diha sa Hebrews 8:13 mo gyud kana napulo ka sugo. Okay, salamat kayo Mr. Moderator. Okay. So, og diha natapos ang atong tungang gabi nga debate sa ato mga kaigsuonan sa pundok sa MCGO ug sa SDA Church. So salamat po kayo sa mga nagpabilin nga naminaw karon sa Facebook Live. Ato mga kaigsuonan sa mga speakers sa tanan nga nagtan-aw karon daghan kay salamat ug hantod sa sunod higayon nga aduna na po'y makipaglantugi sa ilang mga pagtuo. Mga kaigsuonan, friendly debate kini ug dili kini lalis ug dili kini panag-away kun dili kining naalay gituki para sa kamatuoran ug mayagyag kamatuoran para kita maka malinawan sa tungon-huna. So